Praise God, maayong gabi kanatong tanan mga higala. Kumusta kamong tanan o kumusta ang atong pag-alagad sa Ginoo? No, kumusta man igsuon ang ato ang sitwasyon karon sa ato ang pagpangalagad sa Ginoo igsuon. Praise God, bilang mga Kristohanon. Hallelujah, akong gipangumusta ang atong kahimtang, ang atong relasyon diha sa atubangan sa Ginoo ug ang programa pinaagi kini sa atong programa nga usisa sa kamatuoran. Praise God, hallelujah. Samtang ato karon igsuon nga pag-aablihan ang balaang kasulatan, sumala igsuon sa mga pulong sa Dios nga ana lamang mabasa sa Biblia. Praise God, ako ang mga pagpasalamat, mga panghinaot sa ato ang mga kaigsuonan sa Luzon, sa Visayas ug sa Mindanao, likop na sa gawas igsoon sa nasod sa Pilipinas. Maayong gabi, maayong buntag ug maayong hapon sa tanan. Praise God. Gilangkob na kini mga higala tungod kay lahi man og oras ang ato ang pwede nga maabot nining ato nga Sibya, pero kini nga Sibya igsuon, hallelujah, mo ni siya ato ang gitinguha aron nga atong mapalapnag kining pulong sa Dios nga maoy naghatag nato kusog, naghatag nato og kinabuhi, no? Kay sumala pa siyang pulong nga dili mabuhay ang tao pinaagi sa tinapay lamang, kundili sa matag pulong nga magagawa diha sa gikan sa baba sa Dios. So kining programa igsoon mao ra gyud ang pag usisa sa kamaturan. Pag-usisa sa kamaturan nga pagbutyag igsoon sa kamatuoran nga ato sa igsoon nakita nga mikaylap na karon ang mga informasyon which is makaingon ta nga marag insakto na, pero ang kamatuoran igsoon makita nato nga lahi ra kayo sa Biblia ang ilang nga doktrina. Therefore kini nga programa igsoon mao gyud ang pag-usisa sa mga doktrina sa simbahan pinaagi sa tong programang usisa sa kamatuoran. Og by the way, ako din gipasalamatan ang ato ang mga Facebook live viewers nga naminaw nining atong programa ingon nga mao ni say kalipay nako igsuon, kalipay sa tanan, hallelujah, nga ma-share kining pulong sa Dios. Ako kumong gipasalamatan, gi-appreciate nako ang inyong paglantaw sa atong live broadcast, no? Salamat sa inyong mga sa inyong pagsunod mga higala igsuon sa atong programang usisa sa kamatuoran. And aside na mga igsoon, welcome ang ato ang mga welcome mo sa mga pangutana, no? Kung doon na mo yung mga pangutana diha, no, related sa ato nga gisgutan, ato na siya nga tubagon o niya kung doon na sa mo yung mga suggestions mga higala, ato sab na ni siya nga tubagon pinaagi sa programang usisa sa kamatuoran. Praise God, mga komentaryo igsoon, hallelujah, mga pagsaway gidawat na sa programang usisa sa kamatuoran. Onya, salamat sa Ginoo sa dugang panahon nga gihatag nato aron makasangyaw kita nining pulong sa Dios tungod kay mao inigsoon ang ato ang kalipay, mao ang pagsangyaw sa kamatuoran. Tungod kay ang kamatuoran sumala pa sa Biblia sa Juan 8:32, ang kamatuoran magahatag kanato og kagawasan. Praise God. So karon igsuon ato ang ablihan ang balaang kasulatan diha sa mabasa, no, sa Biblia, no? Ang ato ang basihanan igsuon is Biblia ra gyud, no? So ato igsuon is pagsangyaw sa balaang kasulatan sa pulong sa Dios pinaagi sa Biblia, gamit ang Biblia igsuon nga mao'y maghatag kanato, mao'y maggiya kanato igsuon sa kaluwasan alang sa atong mga kalag, alang igsuon nga makabaton kita og kaluwasan nga espirituhanon
dili kaluwasan nga material kundi kaluwasan mga igsoon, mga higala nga espirituhanon kay sa realidad magud mga igsoon modawat manggag sa madili, dawaton man nimo igsoon mga higala sa dili kitang tanan mga matay kita dinis kalibutan. Ang Dios igsoon may nasayod lamang kung kanus o hasta o kanus lamang ang atong kinabuhi sa kalibutan igsoon, ug unya ang ato ang kinabuhi igsoon kung dili pa kini preparado no sa pagkuha sa Dios sa atong kinabuhi, possible nga sa adlaw sa katapusan useless igsoon ang ato ang mga paghago sa kalibutan, useless mga higala ang ato ang mga pagsakripisyo sa kalibutan. Unya sa adlaw sa katapusan igsoon atong mabatunan ang infierno, ang kaluwasan unta may ato ang kitinguha, pero ang ending mga higala infierno ang atong padulungan. Now unsa man day ang nganong unsa man day nga pamaagi nga ang tao mahimo sang ma-infierno? Ang ka-infiernohan sa tao igsuon, ang mahitabo magud sa tao nga ma-infierno igsuon tungod sa ilang pagpakasala dinis kalibutan, ilang pagsupak sa balaod sa Dios, ilahang nga mga sukwahi na igsuon nga pagtulunan nga ilang gidawat mo na makapainfierno sa tao. Ang mga doktrina sa Dios igsuon hallelujah nga gisupak or wala sunda tungod kay sakit bugat kini sa imong kaugalingon, unya musupak ka igsuon ganahan ka nga mahimo kay igsuon nga agawasnon ka, ganahan kay higala nga mahimo ka nga free ka sa pagbuhat sa mga butang. Mao na makapainfierno sa tao nga naman ang mga butang igala igsuon nga angay sa kahimayaan sa Ginoo, imo man siya nga gihiklin, imong gi-appreciate ang mga butang sa kalibutan, which is ang mga butang sa kalibutan igsuon basta dili siya uyon sa kabubuton sa Ginoo, kana sa igsuon mga butang kana alang sa demonyo, alang sa kaaway sa Dios. Na igsuon unsa nga pamaagi na igsuon aron ka nga ma-infierno ang tao. Ma-infierno ang tao igsuon once siya wala siya makabaton sa kaluwasan. Dili sa igsoon maka baton igsoon sa kanang gitawag nato og kanang kamatuoran. Unya ang realidad mga igsoon sa Biblia nag-ingon ang balaang kasulatan nga sumala pa igsoon insa ang sa Juan 8 bersikulo 32 nag-ingon ang pulong sa Ginoo nga ang kamatuoran mahimong magahatag kanato og kagawasan. Praise God. And you shall know the truth. O kamo mahibalo sa kamatuoran o ang kamatuoran magahatag kaninyo kagawasan. Now, sa unsa nga pamaagi igsoon ang pangutana nganong ang tao ma-infierno, nganong sa adlaw sa katapusan sa iya human sa iyang kamatayon kung wala siya magsunod sa kabubuton sa Dios, nganong ma-infierno man ang tao? Muna pangutana no. So, ang possible de igsoon tungod kay ang kamatuoran sumala pa sa Juan 8:32, ang kamatuoran mao ang o kamo mahibalo sa kamatuoran o ang kamatuoran magahatag kaninyo kagawasan. Pasabot mga higala nga pinaagis kamatuoran once ikaw igsoon mahibalo ka, masayod ka sa kamatuoran, mahalikayan nimo igsoon ang kamatuoran, ang mga gibawal sa Ginoo igsoon kung imo ni siyang malikayan, imo nga mabuhat ang kabubuton sa Dios. Kana nga pasabot igsoon wala imong nasunod, nahibalo ka sa kamatuoran. Og sa paghibalo nimo sa kamatuoran igsoon imong gisunod ang balaod sa Ginoo, imong wa na mo sukwahi, wa ka mosukwahi sa balaod sa Dios. That's mao say nga paagi igsoon haleluya nga ang pagkamatuoran haleluya mahimo ka nga gawasnon ka sa adlaw sa katapusan, mahimo ka igsoon nga makabaton ka sa kaluwasan pinaagi sa pagsunod nimo sa kabubuton sa Dios. No pangutana ngano man pod nga ma-infierno man ang tao? Yes, of course, ma-infierno ang tao pinaagi sa pagbuhat sa mga buhat nga dili uyon sa kabubuton sa Ginoo. Usay igsuon ang mga tao sa kalibutan nagpatuyang na lang karon. Nana sa panahon igsuon nga sa revelation igsuon nana sa gi-revealed na sa Dios nga ang mga panghitabo sa kalibutan mao ni ang mga senyales, mga signs, mga igsuon early signs nga makita nimo nga kana ang Dios hapit na mobalik. Pero sad to say igsuon
nga ang tao instead, hallelujah, nga mo focus na sa ilang papangalagad sa Ginoo tungod kay naa na ang mga signs pasabot igsoon nagpakita na, hallelujah, og mga ilhanan ang Dios sa iyang pagbalik. But pasabot igsoon hapit na siya mabalik. Instead nga ang tao mga higala mo continue siya, makigsindurot siya sa pagpangalagad sa Ginoo, makigsindurot siya iyang i-continue ang naputol niya nga relasyon sa Dios. Instead nga manibuhaton sa mga tao ang nahitabo karon mga higala mga igsoon ang ilang gihimo, di palayo siya, ming distansya sila sa presensya sa Dios. Mao na ang sakit mga higala, mga kaigsunan. Ang imong pagdistansya sa Dios, instead, hallelujah, nga mo-focus ka na, kinakita na ang mga ilhanan sa Dios sa iyang pagbalik. Nakita na nato ang mga prueba nga ang mga sinyales nga mabalik ang Ginoo. Instead nga mo-focus na ka ang nakita nato karon sa igsoon sa kalibutan, hallelujah. Instead nga ilang i-focus, ilahang ipagamit ang ilang kaugalingon alang sa kahimayaan sa Ginoo. Ang naitabo mga higala, nagpatuyang sila karon sa kalibutan. Now, mo na igsoon ang makapahimo igsoon nga ma-inferno ang atong kalag sa adlaw sa katapusan mga higala tungod kay ang atong kinabuhi samtang naapatay kinabuhi, instead nga atong pahimuslan kini aron atong mahimaya ang Ginoo, atong gihimo ang atong kaugalingon aron sa paghimo sa mga butang sa kalibutan, which is nakapahimaya ni Satanas mga higala. Mao ang naghimaya, hallelujah, for your information mga igsoon. Dili man nimo word for word, di man nimo igsoon malitok nga imong gihimaya, gi-worship nimo si Satanas, pero sa pagbuhat nimo sa mga butang kalibutanon, sa pagbuhat nimo mga igsoon sa mga butang, hallelujah, nga sukwahi na dili na uyon sa kabuton sa Ginoo, mao na igsoon ang panahon nga imo na nga unsa man igala, imo nga gi-glorify ang kaaway sa Dios. Og sa pag-glorify nimo sa kaaway sa Ginoo, hallelujah, ang opposite na mga kaigsunan, hallelujah, imo usab nga gisupak ang Dios nga tag-iya sa imong kinabuhi. Nagkaron balik ta, unsa man ang makapainpir ang ilang kinabuhi, hallelujah, dinis kalibutan, ila kinigson nga nakasentro ang ilang kinabuhi sa mga butang sa kalibutan, nawili sa mga butang sa kalibutan, nagbuhat og mga butang malaway nga dili na uyon sa kabubuton sa Ginoo. Ikaduhang punto igsoon, hallelujah, ang makapainferno sa tao kinibaganing nga wala kay paki kung unsa ka maayo ang Dios sa imong kinabuhi. Wala kay kanabaganing gitawag nato igsoon og gugma sa Dios. Nga gikalimtan nimo ang Ginoo nga ang Dios igsoon gugma. Sumala pa igsoon sa Juan 3:16, kay gihigugma sa Dios pag-ayo ang kalibutan o gihatag niya ang bugtong anak. Kay gihigugma sa Dios ang kalibutan, gihatag niya si Kristo, ang manluluwas mga igsoon. Tungod na siyang gugma sa imuhang kinabuhi, tungod nas gugma sa Dios nimo igsoon, tungod nas gugma sa Dios nga iya kang gituga, tungod kay gihigugma kaniya, o ang katuyuan mga higala is aron siya imong ma-worship, aron siya imo siyang mapahimutan, aron siya imo siyang i-glorify, i-exalt nimo siya. Pero sa to say igsoon, instead nga maribuhaton sa mga tao nga hinimo sa Dios, instead nga i-glorify nila ang Ginoo, wala na mahitabo igsoon mga higala. Ang nahitabo mga higala mga igsoon is ilahan na lamang nga gigamit ang ilang kaugalingon, hallelujah, pagbuhat sa mga butang kalibutan. No? Di ba? Sakit ang kamatuoran igsoon, pero mao na nakita nato karon sa kalibutan nga pipilan lamang igsoon ang dunay kadasig nga mga lagad sa Ginoo. Ang uban na busy na sa mga trabaho, di na mukasimba sa simbahan, di na makalagad sa adlang Domingo tungkol na busy na silang trabaho, di na sila makahatag og panahon sa Dios. Kay hastang Domingo ginaginot na aron sila mabuhi. Ang ilang gisiguro igsoon ang ilang material nga bahin. Material, hallelujah, nga kaluwasan aron sila mabuhi. Apil na ang adlaw nga inigsimba sa Dios, apil na ang adlaw nga mao'y panahon nga pahimot ka sa Dios, imo nang gihimo kini nga adlaw nga imo na sab nga gamiton aron sa imong panginabuhi. But pasabot igsoon, gihimo na
nga gipaka-Dios na ang kining material nga butang. Og imo nang gihimo nga Dios pod ang imong tiyan. Hallelujah. Nganong nahimo man nga Dios ang imong tiyan tungod kay bisan sa adlaw nga inigsimba, ni trabaho ka, di na ka makasimba tungod kay hadlok kag makuraw, tungod hadlok ka og magutman, hadlok kag magutmang imong pamilya. Di ba? Hadlok na og i-pull out silang agalon, hadlok na og dili na patrabaon silang agalon tungod kay hadlok og makuraw. Pero ang realidad, igsoon, mas angin natong kadlukan ng Dios nga may tag-iya sa tanang panalangin, mas angin natong igsoon nga kadlukan ng Dios nga tag-iya sa atong kinabuhi. Nga naman, ang tag-iya sa tanan igsoon, siya ang provider sa tanan. Hallelujah, siya ang ga-provide sa atoa. Mao naman hinuon ang wakadlok eh. Di ba? O niya, realidad mga kaigsunan, kitang tanan, mawala gitas kalibutan. Pero take note, una-una asawa pa ka mo mawala sa kalibutan mga higala, ikaw ba sa di pa ka mawala sa kalibutan, imo bang gihimo ang imong kaugalingong obligasyon ngadto sa Dios? No mao nay pangutana igsuon, kung imo bang nahimo ang imong obligasyon ngadto sa Ginoo basin sa adlaw uni igsuon nga wa na kay kinabuhi, or nagtinga-tinga na ka mga higala basin og mao imong panahon nga mobalik na ka mga lagad na ka sa Ginoo. Oh? Praise God. Mo sakit igsuon nga kamatuoran nga dapat igsuon nato nga hunaw-naon nga bilang mga tao kitang tanan lumalabay ta dinhi sa kalibutan. Unya kaning sa atong pagkalumalabay mga igsuon, hallelujah. Maunay atong unahon-naon nga unta mas may i-prioritize nato ang buhat nga alang sa paghimaya sa Ginoo, mas i-prioritize nato nga mahimaya ang Dios inay sa mga butang sa kalibutan. Inay nga ato ang himuon ang mga butang nga mahanaw lamang atong i-prioritize ang Dios. Kay hunaw-naa igsoon hallelujah, bisag unsa pa ang imong pagsakripisyo sa kalibutan, bisag unsa pa kadako ang imong bahandi sa kalibutan, bisag ikaw pa ang pinakadato sa kalibutan higala, timan ikini nga saad panahon nga mamatay ka na, wa kay madala bisan usa ka sentimos mga higala. Wa kay madala bisan piso sa imong pagsakripisyo. Pero ang sakit mga igsoon nga kamatuoran, sa diya nga namatay ka o niya ang imong pagpangalagad sa Ginoo, wa kay relasyon, wa ka nangalagad sa Ginoo. Mao ni sakit nga kamatuoran igsoon nga naman kay sa adlaw sa katapusan maningil ang Dios. Sumala pa sa atong mga binuhatan. Hallelujah. O niya, sumala igsoon sa Revelation. Praise God, hallelujah. Nga, maningil ang Dios mga higala sa ato ang mga binuhatan. Diba? Ingon ang Dios, sumala pa sa Revelation, hallelujah, sa pinadayag, nag-ingon diha nga, sa pinadayag igsoon, mabasa nato diha igsoon nga, sa adlaw sa katapusan, sa imo nga pagka, human igsoon nga nagpahimulos ka dinis kalibutan, panilngon ka sa Dios, sa diya nga mamatay na ka. Unya kanang kuan igsoon sa panahon nga panilngon na ka sa Dios, hallelujah, mao nay panahon, hallelujah, nga di na ka makaingon, Lord, pwede ba ko nga mubuhat sa ko, magsakripisyo sa ko? So ato karon igsoon nga basahon ang Biblia sa balaang kasulatan, nga panilngon sa Ginoo ang atong mga buhat igsuon, hallelujah, panilngon sa Dios ang atong mga buhat, hallelujah. Kamatay nimo, blessingan na ka sa simbahan, blessingan lang ka sa simbahan, unya mag-blessing, ampuan lang ka nga maluwas, no. Way tao nga makaluwas sa imong kaugalingon igsuon, ikaw ra gyud ang magluwas sa imong kaugalingon. Samtang buhi pa ka, mao ni panahon nga imong maluwas ang imong kaugalingon. No, murang dapat ato igsoon nga hinuktok. Praise God, no, sa pasin sa mga higala tong kay naputol ang ato ang connection, pinaagi sa ato ang live igsoon, pero padayon ta no sa atong gisgutan, no, but before na naigsoon, salamat sa ato ang Facebook live viewers, natay 3 viewers sa Facebook sa atong programa, and Brother Lojimar Villamer, salamat bro sa imo nga pag-watch
sa atong programang Usisa sa Kamatuoran. Praise God. Hallelujah. Praise God. Salamat, no. Salamat sa imong sa makausap pa, Brother Lojimar. Salamat sa pag watch sa atong programang Usisa sa Kamatuoran. O salamat, no, sa uban diha nga nag-live or naglantaw sa atong live. Sumala pa ni Bro Lojimar nga good evening, bro. Watching here in Basay, Negros Oriental. God bless nimo dia, bro. Salamat kayo, bro, sa imong dasi usab, no. God bless usab sa imuha. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Amen. Praise God. Salamat, no, sa maong mensahe, no. Salamat sa atoang viewer, no, Brother Lojimar Villamer or Villameter. O nya doon natay pila to ganina igsuon nga viewers unya nawala igsuon tungod sa ato ang connection.